tong bata ato. Ganina ra man ko diri nagsuri-suri wala magyapon bata ato. Grabe kakapoy gin bataan ni kung ano eh. Luwe! Asa mo tong bata ato ganina ni ko sigkuan ani niya ba? Lo, asa man kaklo? Asa mo tong bata ato eh. Wala man. Agay! Mapriso ka! Ito siya eh. Luwe! Asa man to siya eh. Kanina lang magsusuroy-suroy diri. Hindi daw ko. Uy, hala. Ano naman siya diri? Luwe! Uy, ganina lang ko sa pangita ni mo. Nato diri sa kuwan o, tindahan o. Baligyan. Tulog naman yung bataan niyo o. Ano, niyabag na. Halaway ko. Tulog mga ganyan ako sa pangitan ni mo. Katulgon kayo ko ba? Sige ra kung papalitin mo niya. Ko niyo palitan. Gusto ko ani kanita na. Tara, tara. Sa man ni matulog to sa balay. Ano ko ma?